Kapitulo 12, versikulo 5, abot sa 12. So, sige, nagayon siya diri sa 5. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong ang isulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipang nga mahinungganon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ningon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dinidisiplinahon sa iyang amahan, kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak ng amahan nagkastigo kanato ug kita mga tawhanong amahan sunod sa buong panahon lamang sumala sa iya ginahuna nga angay buhaton apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa balikan nagkasaligaw ng mga Diyos ug salamat kini mga Diyos pakyasan ug dili minimo pakyasan or sa mga ulang o pang sa Diyos ganinyo ingon ka iyang mga anak isipan nga mahinungganon ng pagdisiplina. So mga anak sa Ginoo nakatungod ba ta? Amen, amen. Sa to, anak, isipan nga mahinungganon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon. So, ato na usab. Kung nagayon siya nga anak, isipan nga mahinungganon sa mahinungganon kanang importante or kanang useful. Bililhon, no? Sa diha nga disiplinahon dahil sa atong Dios, isipon nato nga ang iyang pagdisiplina mahinungganon. Amen. Makaayo sa ato nagayon siya diri nga ayaw kaluya kung badlungon kaniya kanara ko mga anak na sa diya nga disiplinahon sa amahan. Wala tuod nagtubag-tubag pero pagtalikod tugayaw-yaw, no? So di na siya sa diya nga disiplinahon ka sa amahan. Kanang ang iyang pagdisiplina agi siya paghinuman. Tungod bisan gani kung ibutang nato sa tawhanon nga kaagi sa pagdisiplina. So walay amahan nga mamula sa iyang anak lalo or walay ginikanan nga mamula sa iyang anak kung ang iyang anak wala kahimo kanang dili maayo nga mga buhat. Ug makita nato bisan sa atong kalibutan karon ang usa ka bata kung siya sakto ba sa disiplina o siya dili sakto sa disiplina. So ang pagdisiplina sa Dios mahinungganon or importante siya sa mga usapan nato. Kung nagay siya nga dili ta maluya kung badlungon daliya. So nagay siya dili sa size. Kaya disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. So ang kunang atong tawhanon nga mga amahan or ginikanan nagdisiplina nato tungod kay gihigugma ta nila. So may atong Dios usab gihigugma ta niya o dili siya gusto nga magtako ka mabalay disiplina. That's why mo disiplina ang atong amahan. So kastigo yang gisgutan rin kung kastigo kung disiplina brag mayat na kay disiplina naman. Pero kung kastigo dala nagina siya bulag, no? So gingon siya din nga disiplinahon sa Dios ang tanan niya iyang so kung disiplina ka sa Dios ug nagay siya nga kastiguhon niya ang tanan niyang anak nga iyang giila. So anak ka sa Dios, hindi ka niyang anak, that's why naka-experience ka o mga pagkasiplina. So 3 sa 7, lahutay sa inyong giadtos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila mag-isip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagay ay nga disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod ng mga anak niya. So, nagkaingon siya diri nga lahutay kamo ingon sa giantos lahutay sa inyo giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Nagkayo siya nga
walay anak nga disiplina sa iyang pinikanan. Sa ilirata kung sa tawhan ta, walay anak nga disiplina sa iyang pinikanan. Ug kung may anak man nga wala disiplina, kana siya din na siya tinuod na anak. Kaya anak sa tawas. Kung anak na, ito mo sa letter 2, anak na nimo, di kugma nimo siya din kamusugod nga maalaot siya sa maabot ng mga adlaw. Kung nakita nimo ang iyang sayo, kinahanglan nimo siya disiplinahon or may mayan, ano naman kinabuhi siya nga kung ay ka ng kompleto sa disiplina. Kung nagayon siya diri nga, ang Diyos nagdisiplina siya sa tanan ng mga anak so dili kung ano ka mga pagdisiplina sa Diyos, nakadawat ang mga pagdisiplina sa Diyos. Dili lang kita ang disiplina niya, kundi disiplina siya sa tanan niyang mga anak. So it means ang mga katulawag so is nakaagi po sila mga pagdisiplina nga gikan sa Diyos. Kung nagay siya nga kung wala na nakadawat sa mga pagdisiplina sa Diyos, dili ka mga anak, hindi mga anak sa gawas. Kung moinunod ang mga anak sa gawas, ito mga anak sa gawas, syempre, wala na nagyagikan mo. So, kanang, kung wala na nagyagikan mo, like, lahi mo ko daw na nagbalikagit sa imo o kanang anak siya sa gawas. So, nag-ayon siya diri nga, kung, nag-ayon siya diri nga, minsan sa literal dato nga mga, minsan sa literal dato nga ano, wala, kung higugman mo siya, kung higugman mo ang iyong anak, iyong na siya ang disiplina kung alam mo naman ako siya, kung may pagkakot, kung iyong sabihan ang ato ang amahan, siya nag-disiplina ka na, kung ikayatan yung palangga, o mahinungganon ang iyong pag-disiplina, or importante ang iyong pag-disiplina natin. So, dito sa 9, ang atong tawhanong amahan nagkasibukan nato ug gitakot ka sila. Dili pa mas labing tagdawat nato ang pagkastigos sa atong spirito. Kanong amahan aron makabaton kita kinabuhi. So ang atong mga tawhanong mga amahan or tawhanong mga ginikanan nagkasibukan nato ug gitakot ka sila, di ba? Dili ang panturo nato or dili ang mga ginikanan na mga ginikanan diri. Dili ang panturo nato atong anak o kasapon nato nga gipantun nato ay hindi sila magbaton sila pagtakot sa paghalok nga bubuhat sa mga utang na dili ay okay na kabalo sila nga may nan sila dili kanan nga mukhan ko sa diya nga magbuhat sila. So nagayon siya dili pa mas labi pang dawat nato ang pagkastigo sa ato kanang amahan or makabantong kita kinabuhi. So kung gidawat nato ang mga kastigo or ang mga disiplina sa atong tawhanon ng mga pinikanan, mas labi pa nga dawaton nato ang pagdisiplina sa atong spirituhalong amahan aron makabaton kita kinabuhi. So, diri sa Jess, kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa buong panahon lamang sumala sa ilang ginuna nga angay buhaton aban ang Dios gidisiplina nato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagbabalaan. So, naman yung mga ginikanan diri sa diya ba nga magdisiplina ta sa atong mga anak, lain ba ang anak nga makabinibisyo ni anak? Ang atong anak mo makabinibisyo ni anak nga pagdisiplina diri. Lain ka anak. So nag-ingon siya diri nga nagdisiplina ang Dios kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan, dili kaayuhan sa uban. Kundi kaayuhan nato aron makaambit kita sa iyang pagbabalaan. So diri sa 11 nag-ingon siya ma. Walay kastigo nga dili sakit ug dili kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa mga pagkanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Amen mga anak. Amen. Walay kastigo nga dili sakit ug dili kini makalipay. Amen. Amen. No mga anak. Wala gyud kastigo nga nakatawan no. Kaya hilak din ni kastigo. Pero nagaingon siya nga apan sa kaulahian apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagkanton, makaani sa kinabuhi, matang pinalihan. So sa diya nga, kadtong mga anak nga nakadawat sa maong mga pagkanton, makaani siya kinabuhi, matang pinalihan. So, meron ako akong yatan ka, Pastor,